Gisiguro ni Presidente Rodrigo Duterte ngadto sa kasundaluhan nga mahatagan og hustisya ang pagkamatay silang kaubanan atol sa engkwentro sa kapulisan sa Jolo, Sulu. Duha ka semana na ang milabay. Anay report ni Argil Relator. As your Commander-in-Chief, I grieve for our fallen men. I convey my deepest condolence to you for the death of your comrades. Mipahasubo si Presidente Rodrigo Duterte ngadto sa kasundaluhan sa Sulu atol sa iyang pagbisita kagahapon sa hapon. Kahinumduman nga duha ka semana na ang nilabay niadtong June 29 dihang nahitabo ang pagpamusil sa Jolo Pulis ngadto sa upat ka sakop sa kasundaluhan sa Sitio Marina, Barangay Wald sa Jolo. Matud sa Pangulo nga gitahasan na niini ang NBI nga mo'y mudala sa kaso ug muhimo og impartial investigation. Gilauman sab sa presidente nga kining ginatawag niyang isolated incident dili makaman siya sa relasyon sa kapulisan ug kasundaluhan. It is my hope that this isolated incident will not spark any animosity between the armed forces of the Philippines and the PNP. Gipasalamatan sab sa Pangulo ang kasundaluhan sa ilang padayong pagserbisyo sa katawhan bisan sa nahitabo. Sa katapusan, gisiguro sa Pangulo nga makab-ot sa pamilya sa mga namatay nga sundalo nga mahatagan og hustisya ang pagkamatay sa ilang minahal sa kinabuhi. As your Commander-in-Chief and as President of the Republic of the Philippines, I assure you that I will see to it that the truth will come out, be it in favor of the police or the military. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.